and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Diyang nauli si Michael, gipakisultihan kini ni Jovita nga muduol kang Estela. Apan wa mo tuman si Michael. Misud kini sa kwarto. Sa langing bahin, gikan nga may bisita kang Emily, dito usab kini paingon si Rafi sa suki nilang resto bar. Mao'y miuna pagduol kaniya, si Kim. Papayayo, makalagot. Iyarang mama mo maayo na ko, Kim. Gidadaan pa na kong pizza, chocolate o flowers. Maayo pag dinhilan na ko igasto. Pila pa ay kabutilya ang mahimo ato. Unya, unsa man? Mutikon ta nila? Tuwa do, di ada pita dia. Unsa pa man di ay? Niya naman ko, pahimudsan ko ang higayon nga wa si daddy. Wa si Eduardo Samonte. Kini da, di atang tanan. Pero minus ni Jagi. Ay, tinawar ko ni Srape. Sa nagurasa, wala pa siya. Ay, asa na sa ng bata. Gidala na magigauto ni Sir. Ay, pastilan. Mapawa ko din ni og may naitabo na sa eksakyanan. Og may baw si Sir nga gipugnan ko agyagan na. Oh, di makuno niya anak sa dong Rape. Sinagup lamang. Pero daoy, bisa nilang untaw adopted ba? Kumo kay gamay pang bata nga dinhi na si Puyo. Isipon na lang gid unta niya anak. Masay ka ng butangang gikahiubsan sa akong alaga. May kinaiya sa si Sir nga dili maayo. Ay, tumagon na ka masig si Rape. Ilaw! Nang imyat. Basin og madugay ko dire kay di ang akong barkada na. Ay na lang kong paabuta ha. Musayo lang kong uli ugma. Intaw ni mundong Rape. Mawadaan kayo na kong trabaho ng kalakiha. Og madaot ang auto ni mong daddy ni mo. Isang taon pang itawag trabaho, dang. O kung mawala ako dire, wala na makalaban ni mo. Dili lagi maunsa ang sakyanan nang lain na nimo nang. Mas mabala ka pa makas auto kaysa imong alaga. Dang, mapawa lagi tahan ko dire ay. Patuogod na ako agad. Mas maayo pa nga santang sayo-sayo pa. Ihatod ang auto dire ay. Og balik na lang diya sa ibang mga barkada. Ihatod na dire. Ilisod na og mahubog ka. Sige na lang. Tumanan di ka nang ihatod na mo diha ni Kim. Karandayan ha. Now na. O lagi. O niya, nang, ang dami ko kwarta ha. Kuwang na rin cash na ko. Shalan! Gamay lang, good. Gamay lang. Lisdan ko lang na ng imit. Sige na, ha? Ay, sige na lamang. Aron ihatod dayon ani mong sakyan nandire ha. Magatang ko diri nimo sa garahe. Ablihan ko ring daan ang get. Thank you, nang imit. Kaming na si Kim. Andama ang kasya? Pila man? Na, wala na ko ilay kwarta. 3,000 ran ni. Okay. Five na na. Sige. Pinangga gid ko sa kong yaya na. Bye. Ay. Ibutang ko ng telepon na. Oh, okay. Ay, ihatag ko lamang ang 3,000. Ang importante, nga wala yung mahitabo sa sakyanan ni Sir. Andam ng pamahaw. Paaboton ko lang ang magawat si Estela. Morning, Tia. Oy, palibak. May ban mo na. Morning, iha. Nakaluto na di ay ka, tiya. Mao pagpahimutang nako sa sudan. Unsa pa mamahaw ka na o magkape ka una? Ay, gigutom na ko. Mamahaw lang una ko. Dungan ko. Aha, sige. Oo, pero wa pa man mo bangon si Michael. Una lang pamahaw. Di sa ko gusto makigdungan niya. Mawa akong gana. Sige, kita na lang.
Dugay pa sad nang mubangon kay alas 10 pa man ng klase, ana. Sige na pahimutang na Estela. Magkutaw kong kape, ha? Palihog siya. Kadiyot. Basig di pa init keng tubig bago ko lang nagibutang sa heater. Hinay-hinay lang diha, ha? Milagro. May kay gawi da. Sa kurson na iyang pagpakitag kaayo. Ay, salamat. Gidungog na yun tingali sa Ginoo ang akong mga pag-ampo. Hinaot pa unta. Busog kay ko sa pamahaw siya. Salamat. Tanaw bitaw na ko ni mo ganado kay kang nikaon. Nalipay kay ko. May nang hingpit na gid nang maulian ng imong panglawas. Mihugo baya ka. Bitaw, kato ni gawas ko ni Suroy ko sa mall. Nakita mi sa kong kauban sa klase ni Ato. Ugapit ko na siya o makailan ako siya. Slim ko na ko. Sobra ka slim. Bitaw, himsog baya kag panglawas niya atong batanon pa. Bosok pa kay kag panglawas. Hinungdan nga daghan kay kag mga admirers, daghang naibog nimo. Di na ko gustong mahinumdum pa sa nang labay siya sa panahon sa akong kapatanon. Uy, hinahinumdum tingalis na hitabo niya. Ni atong batanon pa siya. Naunsa man sa goy, murag na lain sa stila da. Ay, basig maghubog na sa to. Ay, di lang unta. Dili lang unta. Wa ko'y swerte sa kong pagkako. Daghan tuod kong mga admirers, pero wa ko sila sa kipagtakan. Kay mo'y tuyo na ko nga makahuman unta ko sa akong gidam kong profesyon. Pero napakyas ko. Diyang gipamuslan ko sa mga salpahis. Plano nila ang ilang kipuhat na ko. Huwag ko'y nailahan nila. Huwa, kitabangan ko sa mga demonyo. Ato na ko la. Oh, oy kapresko sa akong apo. Ganahan kay kung magtanaw ni mo dong. Estudyante look gid kay karon. Si Lola si Roy. Unayon na dyan ko niyag daig. Uy, tinuod ang akong gisulti. Guwapo ka. O presko kaayo ka. Inspired. Magkita mi si Emily, Lola. Uy, mao ba? Halami sumbong ba inako si Emily? Nga wa ko no kamusuod sa imong klase og mga pila ka adlaw. Sorry kay Ella, pero karon maning muha na ko. Aron matuman nga mugi kasabutan ni Emily. Usa na lang kasi mahuman nami. Unya, magpakasal na. Mao pa? O niya mo sugot sa kasno ring? Ha? Ang mama ni Emily nga magminyo dayon? O, basta mo na yung sabot. Gutom na kula, mukhaon ako. Ay, oo, dito. O, nalimot man ko. Ay, dali, dali. Pagbusog yun, ha? Wa pa siya. 10:30 pa noon ang iyang klase. Mo absent ka ni siya, Roy. Di na sa busod sa klase. Likayan ko gid siya. Suwayan ako buwag. Hi, Emily. Oh, Rafi. Hapon ba ang among klase? Mao nga mihapit lang ko din eh. Mao ba? Mao yun na. Pakuyog siya na ako ni mo, Miss Garrido. Murag may gihuwat ka. Siya ba? Si Michael Perez? Oh. Wa ka musod sa imong klase kay nagpaabot gid kaniya. Vacant pa nako. Di ay. Og dili gid ko nimo balibaran kon pakuyog una ko nimo sa atbang. Pabugnaw lang ko ta. Kita si Kim. Sige. Apart, kamo lang palsa. Paabot lang ko nimo. Please, Emily. Vacant pa nimo. Sige na. Pero tingalig moabot na si Michael, Rafi. Mas maayo nga wa pa siya. O kuyugan ko nimo. Please. Please, Emily. Ayaw sa permiha nga imo lang kong balibaran. Makapahiubos man ka. Sige na, Emily. Diya lang ko sa atbang, oh. Magpabugnaw lang ta. Bito, Emily, kuyogin lang ko na. Ikaw biyagyan hiniya. Nagpakuyog yun siya na ako. Oh, sige. Thanks, Emily. Tada, manglabang ta. Ayaw Dali. lang pangagbay, good. Parts, huwat lang ko ni mo sa sakyanan ha.
Sige, game. Let's go, Emily. Dali. Ikalalay gunit ako sa akong bukton. Mula bang ta? Tara. Allergic makang gunitan. Hoy! Hambugino! Kayo ra bukton! Dali! Bukton ta! Dali, Emily! Ayaw na lang. Layo na siya. Adik ting alito. Mura malagwa niya nga hapit na matumba. Buwang nga eh. Makalagot! Parts! Parts! Emily! Okay na mo? Okay ra. Nasagang ko ni Rafi. Parts, katibaan ka split number to. Wara ba, Parts? Hubog tingali itong Rivera. Emily! Oh, si Michael. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!